Ginoo, maanaa kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya gisugilo ni Jesus kining isang bingay aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo o dili gyud nila wado na paglaom. Sa usa ka lungsod may usa ka huwis nga walay kahadlok sa Dios ni mutahod sa mga tao. Ug may usa ka byuda niadtong lungsura nga nagbalik-balik pagampo kaniya, pagadto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Nagkadayon ang byuda. Tabangi ako batok sa akong kaatbang. Sulod sa taas nga panahon, ang maghuhukom midumili pagtabang sa byuda. Apan sa katapusan, miingon siya sa iyang kaugalingon, bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Diyos, ni pagtahod sa mga tao. Apan tungod kay nagsamok-samok man kanako kining maong byuda, paningkamutan ko na lang nga kapatalipdan ang iyang katungod. Kay kung dili ko kinibuhaton, magsige man ni siya balik-balik, hangtod nga maupsan ako sa pailog. Ug may padayon ang Ginoo sa pagingon, pamatian ninyo ang gisulti niining daotang huwis. Dili ba ang Dios makukum dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabi? Maglangan ba siya pagtabang kanila? Sutihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila. Ug dalion niya ang pagbuhat tiini. Apan makakaplag bakaha siya og pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pagbalik. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga lingkod, so today, we will reflect on some important points and let us reflect on the very importance of prayer, pagampo, ang pagkamahinungdanon sa pagampo. Matud pa, prayer is spending time with the Lord. No? Ang pagampo, maoy pagahid o panahon, alang sa Ginoo. Mugahin kitag panahon alang sa Ginoo. So yun na ang pagampo. Just be there and be with God. And of course, bituo kita nga kung mugahin kitag panahon sa pagampo, mas mulig-on ang atong pagtuo o pagsalig sa Dios. Mas mulig-on ang atong pagtuo o pagsalig sa Dios. Take for example, sige kang gaampo, o niya makasugat ka o dagkong problema. Problema ba nga murag di na gyud kaya? Kung hingampuon gani kang klases pagkatao, sige jud kang nagampo. Layo gyud kayo nga moabot sa imong hunahuna nga maghikong ka. Mura o layo, dili gyud na moabot magani na pero dugaya siguro nang di gyud na mahitabo. Kung maampuon ka, di gyud siguro mahitabo nga makahuna-huna kang hikong. Doon na may uban nga na naghikong gani karong Lunes na ako bisahan nga naghikong. Taga kalag-kalag, hikong. Ano man, tungod sa dagkong problema, sakiton siya, dili siya katulog, tungod ka di siya katulog, aron yun makatulog siya. Aron yun makatulog siya, naghikong na lamang, aron yun sigurado, siyang makatulog. Ang problema lang kaya wala na mata-mata. Katulog ito ko siya, hikong man. Pero wala na mata-mata. So, that will happen kung wala kay pagampo.
kung wala kay pagsalig sa Dios. Kung wala ka na gani pagampo, muminos gyud ang imong pagsalig sa Dios. Ug ang mahitabo, mahilayo ka kaniya sama sa nahitabo nga naghikog siya. In other words, our prayer can always deepen our faith. So ang ato ang pagampo, mao'y makapalig-on sa ato ang pagtuo. There will always be conversion nga mahitabo. May kausaban gid na sa atong kinabuhi. Ano man, because of the power of the Holy Spirit. Kamaura gid ang Ginoo, musanto pa sa imong hunahuna. Santo pa na sa imong hunahuna. Mag-ampo ka, nakikinabi ka sa Diyos, kung di ka ganahang musulti, lingkod na ka din na, pamalandong, mukalitra, santo pa sa imong hunahuna ba? Kung unsay maayong buhaton. Because prayer is spending time with the Lord. Sa ato pa, naaman nimo ang Ginoo because God is always with us. Ang Ginoo naara gyud na. Magtana sa misa mo ingon ang Ginoo nga ang Ginoo nga anaa kaninyo. Ingon pud mo, anaa pod kanimo. Sa ato pa naara gyud ang Ginoo. Usahay lang kaya wala nato gi-recognize ang iyang presence. Wala ko sa may pasabot o gi-recognize. Wala nato tagaig bili. Wala ba'y bili ba ang iyang presensya niya sa atong kinabuhi. Muna nga usahay, mawadaan kita sa paglaom, managhikog na lang, mga niwang na lang, kaya di naman ganahang matulog, di na po makakaon. Kagahapon, doon ay kuwan, nagpaibot mo ko tango nga hapon kay tango nga bangag na ganahan na pagani usa ilimton pa pud ni dito ko naglingkod-lingkod ko dito ila ka doktora Lulu wala mas doktora nayarang anak si Luella may dito dapat kauban siya nga dentist gyapon so unsa may nahitabo dito tigula nga taga-Tampukon no iya ani Gina Pabrigar, Evans naman na sir. So may nahitabo. Pagdayong paibot niya, tulong ang kabuok tango ning nalata na kay nahubag na guna iyang nawong. Nahubag na ng iyang nawong kay tulong kabuok tango ning daot. Nakasinggit pag siya ito, Ginoo, tabangi ko. Wala sa kabalo nga na ako. Pero niingon siya nga, Padre Akab, yan po ko. Unang pagawas nila, pagawas nila, nang nasiga ilang matami, dito mo gawas galingkod-lingkod. Niingon, yati hinimbahon mo ng gulangay, Tampukon 1. Tulog ya kabuok tango ning giibot. So, niingon siya nga, kanang, Ginoo, nakiingon siya. Ginoo, tabangi ko, tulong ko kabuok, kaya naman tulong kabuok tango ibton. Sakit magana ng usa, ganang tulong. Hindi man pwedeng dili ibton, kaya nahubag naman na iyang nawong, nanambok na siya. Nanghupong na iyang nawong. So ibton na yun, kailangan lang ibton na. Tulong. Laliman kag tulong, kabuok tango ibton. Dili ka kuya pa na anas kasakit. Pero nakasinggit pag siya, niingon itong si Gina. Siyampan ito grang niingon ni Stia nga, Ginoo, tabangi ko, Padre Akab, yan mo. Pero wala siya kabalongan na ako sa mga. Unang pagawas nila, nangasiga ilang mata, wait lang, nalagis Padre Akab. Sakit po na akong tango, no? Nasakit po na akong tango, mananganiya akong ko. Ito, sulipay niyo siya. Iya niyo kong gihalog-halog. Jesus niya. Salig na niyo ko sa Ginoo. Ingon niya na, the power of prayer. The power of prayer. No, nga makiguban ka sa Ginoo. Kaya ang ingon ka nga, Ginoo, tabangi ko, gi-recognize nimo ang Ginoo nga naguban ka nimo. Sabot gi-recognize. Imo bang giila ba ang Ginoo nga nauban ka nimo? Bitaw na nga nakabantay mo anang
Murag mahadlok bito tagamay nga makapanguros ta ba? Akan samahan sana. That is one way of recognizing God. No, naara man gina ang Ginoo, di mo gina mawala. Naara man gina siya. Nag-uban mo gina pirmi nato. It is only a matter kung ato bang gitagaan siya o importansya anang higayuna. Klaro ba? The importance of prayer. Why? It can always deepen our faith, and of course, He will always be there to grant our prayers. Naagid siya. So, nga sa atong sa katapusang parte sa Ebanghelyo, niingon si Kristo, apan makakaplag bakahaong pagtuo ang anak sa tao din sa kalibutan sa inyo yang pagbalik. No? Naaramang siya. Naaragid ang Ginoo nag-uban ka nato, di ba? Muna isultis pare, ang Ginoo mana ka ninyo. Tubag pod mo manausab kanimo. Pero wa dito tagaig bili. Wala da ito tagaig gibugaton. Sulti-sulti ra da ito. Ana ra da ito kay ngano man. Wala man tagaig bili. Oh, wa tagaig bili ano man. Di gani ka maong manguros na kay dili na gani ka maong musimba dili na wala na. Wala na. Mura pag wala lamang ba mura ba o singalan ana nga yaw-yaw na lamang. Yaw-yaw na lamang ning kapangis Ginoo. Ginoo nga na kaninyo. Yaw jugdi mo. Mayo kana kauna-una kana. Pero imo bang gitagaan og kahulugan sa imong kinabuhi? Tinuod ba gyud alang kanimo nga na ang presensya sa Dios diha kanimo? That's the question. And you can always express your faith through your prayers. Isa to na ginaingon, ang pag-ampo is spending time with the Lord. Sa Binisaya na, paggahin og panahon uban sa Ginoo. Manindog palihog.